Yay, pahoy na. Nagatis akin ang bayana. Basta pagkaputi ah. Sus! Mantag maunis na tinan ako. Maluoy taon ka. Kita ni. Pinaburi ay. Bitawang buwang. Taas edad ba pag babae nga sugot na ko sige ko dadaan akong sista pero may kapuslanan sumahan ta ko babae ron hindi sugot busan ko na yung sista ko aron mapuslan eh sumahan eh yoy pahag ko na ko uy tao. Kita baik bapak ayo. Yay, pahoy na. Nagatis akin ang bayana. Basta pagkaputi ah. Sus! Mantag maunis na tinan ako. Maluoy taon ka. May tagsugtong ko ani. Pahoy. Sus! Kinis kay mga panit. What? Sa kanit, may bitaw. Wow, grabe yun. Ko pa kaning haranaan, ano? Dasmagan ko ni dito. Pero og dasmagan ko ni dito, dagan sa ni. Ang maayo ani. Ako sa ni tan-awon siya maayo. Ug na ko unsa kay angay na ko buhaton. Pahagin yan, ihanap. Sus, ginoo ko. Ay. Wow. Pagkakanyag. Sus. Ay, manukoy ka. Sige, wala ka. Pinamiyas buhok ka. Labay-labay pang yung buhok. Sus. Uminyo. Kikuanin ko. Mauna gini. Swerte na ko. Sus, kami ang kawas. Grabe. Huh? Kisa mga tawhan na ga li ang lupi. Uy, ako mga asawa yung kitanaw. Ikabuang na tawhan na. Manyakis kignaw ko. Dili man sa namang harana. Bit-bit ramang gitar. Ikabuang. Gibusuhan mo lang asawa nga gatrabaho ng kahoy. Buang tahanan. Pahan-bihan na yun. Wapa ginagad. Wapa, siya pa diyan. May rata ta. Puti. Puti kayo. Nindot ang buhok. Go sa makadre. Hoy, day. Boss. Ako na asawa yung mag-iwan. Rana ako, boss. Mangrana ta ko, boss. Ha? Ranaan ta na ko, boss. Rana? Oo. Oo, nga, tago-tago ka ng lubi. Di, kay, kuhaan ko, boss, ka ng... Nisandig ko, boss, pagkakapoy kayo. Grabe, bro, magagnamuso na. Ako ng asawa? Muna din na. Ako ng asawa!